Gilusad karong adlaw dinhi sa Sugbo ang Oplan kontra baha nga gipangunayan mismo ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Gitarget niini ang 7 ka mga dagkong waterways nga malimpyuhan ug makuha ang mga obstruction. Tungsaran sa live report ni Nico Sereno. Nico? Yes, kining Oplan kontra baha pagtambayayong ni siya sa gobyerno ug sa private sector aron mas solusyonan kining problema sa halapad nga pagbaha. Mag-alauna karong hapon na abot sa Mahiga Creek nga boundary sa Mandaue City ug Cebu City si Presidente Ferdinand Marcos Jr. Kauban niya si DPWH Secretary Vince Dizon ug gisugat nila ni Governor Pam Bariccuatro ug mga mayor sa Metro Cebu. Sa paglusad sa Oplan kontra baha, gisusi sa presidente ang pagpanglimpyo nga gihimo sa bahin sa Mahiga Creek. Dunay mga heavy equipment nga gigamit sama sa amphibious excavator para makuha ang mga silt sa baba sa sapa. Ubay-ubay sab nga mga personnel ang gideploy aron makahimo sa clean up. Sa Oplan kontra baha, nagtambayayong ang gobyerno ug private sector sa mga efforts sama sa dredging sa mga waterways, pagtangtang sa obstructions ug implementasyon sa waste management policies. Yung last time na nagbaha ang mga ilog dahil lahat ng labasan ng tubig ay barado. Kaya't kailangan natin linisin ito. Nakakagulat nga kung titignan ninyo yung backhoe, wala ng tubig, nakapatong na sa lupa. Ibig sabihin talagang napakababaw na ng tubig. Kaya kailangan ayusin, kailangan linisin lahat ito. 7 ka mga river o mga suba dinhi sa Cebu ang target nga matutukan ining Oplan kontra baha gikan sa Talisay City sa south hangtod sa lungsod sa Liloan sa norte. Matod sa Malacañang dili lang kini pang kas-a nga programa apan magpadayon kini hangtod nga masolusyonan gyud sa kinatibukan ang problema sa baha. Simultaneous ang paglusad sa clean up sa mga dagkong waterways nga kadaghanan ni adtong pag-igo ni Bagyong Tino mi overflow nga mo'y resulta sa halapad kaayo nga baha. Gianunsyo sab sa presidente ang planong pagtukod ug moabot sa 3 ngadto sa 5 ka mga Sabo Dam sa kabukiran sa Sugbo para makatabang nga dili dayon mobaha. As mentioned by the President, isa po sa intervention ito na para makaprotect sa pagbabaho ng mabilis na ragasan ng tubig papunta sa downstream. So it will reduce the velocity and the flow and hindi ho siya komplikadong dam, pero ang purpose ho niya pabagalin, lalo na pag may pagragasa o flash flood na tinatawag. So natrap na ho yung silt kahit papano, yung bababa na lang ho mabagal na tubig at konti na lang ho yung kasamang silt o mga burak. Gipasalig sa presidente magpadayon kini nga himuon ug balik-balikan pa ang mga lugar para masigurong epektibo gyud ang mga lakang kontra baha. Lagi tayo nag-aalala kapag umuulan, sana makarating tayo sa panahon na kahit umulan ng malakas, hindi natin inaalala na may babaha. Ses gawas din himuon nga desilting sa mga kasapaan ug mga dagkong suba dinhi sa Sugbo. Himuon sab ang massive declogging operation sa mga manhole, mga drainage system. Doon na napipila nga identified kauban sa lihukon ug tutukan dinhi sa gilusad nga Oplan kontra baha. Ses? Dagang salamat, Nico Sereno.